Uh, Dirita sa Westminster Confession of Faith, Chapter 6, Sections 5 o 6. No? So, ika-30 na ka video ni nga atong i-upload unya sa YouTube. O let's pray nga daghan ang mapanalanginan ini no nga atong ministry. Actually, usay sa akong kabisi, akong kamot pag type ko LTS, murag Loreto Theological Seminary na hinoon. TLS no, The Lord Seminary. So say mabaylo-baylo ng duha sa kuana sa typographical error na ko kung mag-type ko. Now, dire akong basahon ang sections 5 ug 6. This corruption of nature during this life does remain in those that are regenerated. And although it be through Christ pardoned and mortified, yet both itself and all the motions thereof are truly and properly sin. Layon sa section 6, every sin, both original and actual, being a transgression of the righteous law of God, and contrary thereunto, does in its own nature bring guilt upon the sinner, whereby he is bound over to the wrath of God and curse of the law, and so made subject to death with all miseries, spiritual, temporal, and eternal. Okay, so ang dinhi padayon pag-explain ang sin, ang atong primarily katong nahimo dito kang adan o kang iba no ang sala ug ang resulta ni ini, which is ang resulta mao nga nakapanunod ta sa corrupt nature kaning sa ato nga kanunay ginabalik-balik nga naay total depravity ang matag tao, depraved totally o patay. So kana ang resulta no, ang result ana is corrupt nature, which is mao na ang hinungdan nganong mamatay ta, nganong kita dunay mga sala nga atong mahimo o nganong kana ang hinungdan nganong maimperno ang tao, ang mga reprobates pananglitan. So ang dinhi makita nato nga gi-elaborate unsa ang corruption, ang resulta sa sala. Sa niagi dili to naghisgot sa mahitungod niini kundi mahitungod gyud sa imputation. Ang meaning sa imputation nga objectively bisag wala pa ta mataw gani, apil ta sa gi-regard nga sinner atubangan sa Dios. So mo na ang meaning sa imputation na nga kana ang diferensya sa last lecture kay sa karon. Sa karon dili lang kay imputation lang kundi mismo ang lingering corrupt nature nga niya kanato no. So ang pasabot ni ana nga ang dinhi gi-elaborate unsa gyud ang subjective nga side sa sin no, dili nga objective lamang kundi subjective, meaning unsa gyud ang resulta sa sala ni Adan ug ni Eva dinhi kanato subjectively ug of course objectively. Subjectively gumikan kay kini atong na sinati o gana actual nga nahitabo kanato na kini na-realize ang kadautan sa sala dinhi kanato muna nga subjective, pero objective because of course sa atubangan sa Dios makasasala gyud ta ug ang kanang pagka makasasala nato original or actual tanan na siya mooy hinungdan no sa tanan nga subjective nga experiences nato. So kung una sa ta diri sa section 5 nga mato diri this corruption of nature, this meaning kanang atong gipanunod
inherited nga sinful, fleshly, no, nga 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 atong character, or nga atong dili matawag nato nga good qualities kundi bad qualities nga niya sa ato kana during our life, di kini nga kinabuhi, kining atong nabatnan karon nga kinabuhi, no, nag-remain, meaning nagpabilin didto sa mga na-regenerate katong elect, no. So kanang corrupt nature wala nagpasabot nga wala makasinati ni ana ang mga elect, no. So apil ta sa nahulog dito kang Adan, apil ta sa na apil sa curse, pero of course sa diha nga kita kay gipili kita ug gikaluy-an kita sa Dios ug iya ta nga giluwas pinaagi kang Ginoong Hesukristo ug gipaagi kini sa pagpaabot, no, sa ebanghelyo, sa kanato, sa preaching sa gospel. ang ang punishment o ang judgment nga mo ang condemnation para kanato nawala, pero ang epekto sa sala, no, nga mao ang corrupt nature nagpabilin gihapon sa mga elect, sa mga makasasala nga elect. Of course makasasala gihapon ta, nagpabilin kini walay usa sa ato nga walay sala sa pagkakaron. I mean, kay naa na sa balang kasulatan nga siya nag-ingon, 1 John 1:9, nga walay sala, iyang gideceive ang iyang kaugalingon. So ang bisan ang elect makasasala lang gihapon. So dinhi makasasala in a sense nga kita naay aktual nga sala nga atong gihimo. So ang katong sala nga gi-impute ka nato nawala by virtue sa atong justification. Panahon nga gi-justify ta, no, gi-justify ta kana nga panahon sa atong justification, ang maong imputed nga sala, kanang imputed gi-regard lang ta, meaning wa gyud kinahanglan nga actual ta mo ini buhat ana, kundi apil ta na dalahig ta matud pa sa ubang binisaya na apil ta sa pag-condemn mo na ang imputation, bisag wa pa ta nagpakasala mismo sa atong kaugalingon, apil ta kadto nga condemnation mo inawala sa ato tungod sa justification, o kanang justification ato na siyang ma-elaborate panahon unya nga ato nang i-discuss, no, ang justification, which is sa pagkakaron ang justification, ang meaning ni ana nga ikaw gi-regard pud ka sa Dios without you subjectively being involved in it. God has regarded you justified through and in behalf of Jesus Christ. So mo nang meaning sa justification nga dili ka personally na involved ni ana, dili ka personally diha sa imo mooy nakig-transact ni ana, outside ka sa transaksyon, pero giregard ka, no, ang transaksyon ara kang Jesus ug sa iyang amahan, giregard ka nga apil ka sa gi-regard sa Ginoo o gi-consider sa Ginoo sa amahan nga righteous, mo na ang justification. So dinhi sa kaning particular nga section nagpasabot dinhi nga wala na ta after sa atong justification, sa panahon nga niya na ta regenerate na ta, wala na tuod tong condemnation kanato kay gi-justify naman ta, pero dunay nagpabilin ug kanang nagpabilin mo kana ang subjective, no, nga epekto sa sala, ug ang maong epekto sa sala mao kanang corrupt nature. So corrupt nature, ang corrupt nature mo na siya ang kanang
fleshly desire sa atong kasing-kasing, innate nature nga atong na napanunod, na inherit nato gikan kang Adan o kang iba hangtod sa atong mga parents. So kana siya mao ang nagpabilin diri kanato. Okay, so matod pa sa 1 John 1:8, if we say that we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. Diri sa ato, mabasa na niyo. If we say that we have not sinned, we make him a liar, and his word is not in us. So, mo na siya nga, kana nga sin diha, dili ka na naghisgot sa kadtong imputed nga sin. Kung dili, naghisgot ka na sa kaning subjective nga sin. Meaning sa subjective, kanang imog yung na sinati, o imog yun nga na-involve na ka mismo personally. So, kana nga sin, naapa ka na to. Okay, so, naay mga nagtudlo sa opposite, no? Ilang gi confuse kining doctrine sa imputed sin ug kanang corrupt nature, no? Dili dapat nato isagol ng duha, lahi na. Ang imputed sin nawala na diri kanato after nga kita gi justify diha kang Jesus Christ. Pero ang nagpabilin diri sa ato mao ang corrupt nature, kana inclination, no, nga pronta sa pagpakasala og mura og gravity ba nga i-attract ka gyud, mo attract ka gyud sa sala, ug ang sala attractive para sa atong flesh. So maunay nagpabilin, dili katong imputed nga sin. Kay katong imputed, nawala to panahon pod nga gi-impute ka nato ang righteousness ni Jesus Christ. So sa ato karon naa pa na. So dunay doktrina nga gitudlo labi na sa Methodism panahon ni Charles Wesley o ni John Wesley. Kining gitawag na siya nga perfectionism, no? Sinless perfectionism ang tawag ni ana. Ang meaning ni ana nga panahon daw nga makristohanon ka, no? After nga makristohanon ka, posible o kaya na nimo nga dili na makasala. Okay, so mo nay doktrina nga gi overthrow sa tibuok nga kasulatan o sa tibuok natong kasinatian, nga pag-ingon sa balang kasulatan nga kita naka-inherit sa mong sala, no? Ato gyud nang na sinati og kamo mga Kristohanon, kita kahibalutan ni ana nga duna pay corrupt nature nga naglinger, nagpabili ni abide dinhi kanato. So dili tinuod nga kaya nato nga dili magpakasala. So dili nato kaya nga dili magpakasala gumikan kay duna pay nagpabilin nga corruption of nature kanato. That's why gikinahanglan ang sa ato sa practical nga side ang sanctifying work sa balaan ng Espiritu Santo, gumikan kay naa pa na kanang sanctifying work mo na siya ang nagapatay ni anang sinful nature or desire. Ginaanam-anam na siya og patay, mura na siya og mura na siya part og dili kay part kundi the whole human nature nato. The whole nature nato is nabulit ni ana, na permeate ni anang corrupt nga nature. So ang gianam nato og wala mao kana pinaagi sa sanctifying work sa Holy Spirit o ang sanctification sa Holy Spirit. Mao na siya ang
nagapamuhat, panahon nga kita naga-study ta sa Word of God, panahon nga kita nagatubo sa knowledge diha kang Jesus Christ, o diha pod sa kanang gitawag nato nga means of grace. Kanang gitawag nga means of grace, muna siya ang Word of God, ang pagpaminaw sa preaching sa Word of God, ang pag-ambit sa sakramento, sa Lord's Supper, o of course baptism, dayon ang prayers. So kana ang means of grace. So diha gipaagi ang sanctifying work sa Holy Spirit. So sa dihang naga-sanctifying Holy Spirit, ginaanam-anam niya kini og patay. Gianam-anam niya og dunay pagpatay niya na pinagi sa dili pag-feeding sa iya. Sumura na siya og sakit nga panhut-suhot sa atong nature, nga kanang sakita ang tambal lang ni ana maong ang Holy Spirit, ang iyang mortifying work. Okay, so although kita pinagi kang Kristo, ginigipardon ta, pinagi sa pag-impute ka nato sa righteousness ni Christ, ug ang actual natong sala ginapardon pinagi sa atong pagpangayog pangayo og pasaylo sa Ginoo. And at the same time, pinaagi sa work sa sanctifying ministry sa Holy Spirit diri ka nato, wala na gina-feed, wala na ginabahugan ba ang kana nga part sa atong nature, kanang corruption sa atong nature. The same na nature, the same nga nature, pero kana nga nature adunay corruption, dunay iyang kining kahinaan ni ana, ug mao kana ang kahinaan, kanang corruption niya, nga tungod ni ana dili gyud ta makalihok perfectly sa mga righteous or sa mga just nga mga buhat tungod ni ana. No, so dire dili tinuod nga dunay gitawag nato nga kanang carnal o kanang gitawag nga dunay duha ka klase sa Christians, dunay carnal ug dunay spiritual Christians. No, muna ang katudluan nato nga nabatnan gikan sa una. Pag usa gani ka Christian nga pirmi gapabadlong, pirmi gaadto sa kalibutan, kay kunuhay nagdawat na kang Jesus Christ, kay tungod sa kanang gitawag nato nga doktrina nato sa once saved is always saved, o kanang atong gina-assure sa salvation dayon after nga naga-witness ta, after nga ato siyang gi-witnessan sa gospel, human ana atong gi-assure siya bisan pa kung dili siya tinuod nga believer, kay igo lang to nagpataas-taas sa kamot, kay ang preacher lagi nag-invite man panahon sa after sa sermon na invitation na gihimo niya, human sa panahon sa invitation ingon kadtong mudawat kang Jesus Christ pataas kamot. So after sa pagpataas kamot, ang mga asers o kinsa man nga mga worker sa church i-guide dayon ng tao unya ila dayon nga i-follow up, then ila dayon nga i-pray og sinner's prayer, humani ana ila dayon nga i-assure nga dunay eternal life, bisan tuod nga dili tinuod nga nagdawat kang nagduto kang Jesus Christ, igo lang nagpataas sa kamot. Dayon humani ana, siyempre kanang tawhana, false assurance ang naa sa iya, dili tinuod siyang Christian pero gi-assure siya nga Christian siya. Nya humani ana sa pag-assure kaniya sa Christian siya, giingnan siya nga bisan pa unsaon niya pagpakasala moadto siya sa langit. And after that, so kay dili man siya Christian, di man siya tinuod nga believer kang Christ, nagsimba-simba na, mohatag nag-tithes,
Pero ang iyang life, maura gihapon nga life, maura gihapon ang iyang kinabuhi, wala mausab ang iyang pamatyag sa iyang kaugalingon ug ang iyang attraction sa sala, wa mausab, wa gyud mausab. Ang nausab lang nga sa una di mo simba or sa laing sikta nagasimba sa una niya karon o sa karon na ana sa simbahan sa kunuhay evangelical nga church. Mura na usab sa iya, pero sa iyang kaugalingon kahibalo siya nga dili siya Christian. Kahibalo siya nga dili siya tinuod nga kahibalo gid siya nga way kausaban sa iyang life. Ang kon lang kay natudloan siya ang Christian siya, na-deceive siya sa iyang kaugalingon nga Christian siya. So kung naay mangutana siya unsa man ka mo na Christian ako karon, born again ako karon. Pero dili gid tinuod nga believer kaya ang pagpataas niya sa kamot igulang taas-taas tos kamot. Dayon human ni ana no mo sigig simba sa church, mga tag tithes, mga tag offering, atin-atin sa prayer meeting, sa Bible study. Murag yung tinaabi ni mong tinuod nga Christian, unya wa gyud siya mausap. So ang tawag ni ana sa mga evangelical sa pagkaroon is dapat dili nato na sunuon, dili nato tuuhan, i-reject nato na ang tawag ni ana is carnal Christian. So carnal Christian siya pero carnal. Actually sa Bible there is no such thing as carnal o spiritual Christian. Alay mature Christian ug naay young or novice nga Christians. Mura na ang naa sa Bible. Pero walay carnal ug walay spiritual. Mali na nga pag-categorize. Duha lang ang category sa Christian sa Bible, Christian nga mature. Wa na mo nang tawag ni apostol mga spiritual ug kadtong novice, katong bag-o pa lang nakabig, kadtong mga immature ya sa pagtuo. Pero both sa ila nagapamuhat ang sanctification sa balaan ng Espiritu Santo gato nang further na discuss. Sa ila nga both, tanan sila nagatubo. Walay usa sa ila nga mobalik sa kalibutan. Bisag immature nga Christian, dili na mobalik sa kalibutan kay ang kalibutan na wala na sa agenda sa iyang kinabuhi ang kalibutan. Bisag immature pa siya. No, dili na siya kinabuhi sa pagpakasala. Although immature siya. Dili na siya ganahan pagpakasala. Although immature siya. Wala ta mo ingon nga ang isa perfect, ang isa imperfect. Katong mature perfect na, di na makasala. Katong immature, muray makasala. No. Tanan sa ila makasala ra gihapon. Tanan sa ila makasala gihapon. Pero ang usa ka butang ang wala sa ila. Kanang malipay nga makasala ug kanang mag-enjoy sa pagpakasala. Mo nay wala sa ila anang duha, whether mature ug immature nga Christians, wala nang kalipay nga magpuyo sa sala. Kung ang usa ka Christian malipay nga magpuyo sa sala at dili na tinuod nga Christian, wala pa na makabig sa tinuoray lang. Now, kini ang atong isgutan diri mo'y katong tinuod yun nga Christian. Ang tinuod nga Christian, doon na pag-corrupt nature sa ila, although sila nituo sa Ebanghelyo, pero naapay corrupt nature sa ila gihapon. Ug kanang corrupt nga nature, unay hinay-hinayon og strangle. Munay hinay-hinayon og tuok, patyon, no? To the point nga diha lang na mahitabo ang complete nga kaning mortification sa panahon nga mamatay na puta. Kay samtang naa buhi pa atong lawas, buhi pagyapon kanang corrupt nature. Kay kanang corrupt nature nagpabilin diri sa atong pagkatao, no? Once nga buhi ka, naa pagyapon na makahuna-huna ka gyapon sa pagpakasala. Although sa akong gay kaingon, dili na ka mag-enjoy ni ana the whole time of your life, no? Di ka ganahan. So doon na nay
doon na principle, no, of righteousness nga naa sa imo, kanunay nga nagatubo mo sa gina-feeding nimo kadto nga principle, kadto nga ah, kanang kanang imong tinuuray nga ikaw nga diin muna ang gikapkapan anang corrupt nature. Ikaw nga tinuuray nga Christian mo mo feed, dapat mo feed ka sa imong kugalingon pinaagi sa word of God, o dapat dili na nimo bahugan kadtong corrupt nga nature. I mean, part sa atong nature which is corrupt mo na atong dili nato padakon, dili nato bahugan, atong gina suppress siya, wala na nato siya gina ah, gina care, wala sa, dili sama sa unbeliever nga mo na ilang ginabahugan, no, gina-feeding nila ang kanang corrupt nature which is sa ila puro corrupt yun ang unbeliever. Sorry. So, dinhi makita nimo mga mga igso, makita ninyo nga dunay kalahian sa unbeliever sa believer. Kay sa unbeliever, wa gyud bisa gamay na lang nga sa ilang nature nga buhi puro gyud corrupt, puro dunot. Pero panahon nga i-regenerate ang usa ka believer, usa ka tao nga kaniadto unregenerate, ang maghinahinay og kabuhi, mahinahinay og naay kinabuhi dayon. Dili dili ingon nga perfect nga di na makasala siya, pero naghinahinay na siya nga ang kinabuhi, no? So ang mura na siya og tao ba nga patay niya human ana gihimong buhi. Pero na dunay mga dead cells nga kanang dead cells mo nay corrupt nature. Og anam-anam samtang ginabuhi ang mong tao, ang dead cells anam-anam siya kawala, no? Ang dead cells mura siya cancer nga anam-anam og kawala ang cancer mo na ginahimo sa ato sa balaan ng Espiritu Santo nga murag cancer ang corrupt nature nga mo naana nagatusok sa ginatahi, mura na siya naana naga permeate na sa atong sa atong nature. Pero kanang nga nature nato is dunay nagsagol lang gihapon nga cancer. Pero once nga gina-feed nimo ang imong kaugalingon sa spiritual milk, sa spiritual food, pinaagi sa prayers, pinaagi sa means of grace, ang kanang cancer nag-anam-anam og kawala. Sumuna ang corrupt nature kanato. Whereas katong mga unbeliever, wa gyud buhi nga cells, puro patay nga naa sa ila. So kana ang kalahian nato, no? So dinhi makita nimo nga although it be through Christ pardon and mortified, meaning mapardon ang atong mao kana nga estado, kana nga state or kana nga kahimtang, o ginamortify, ginapatay, yet both itself and all the motions thereof are truly and properly sin. So ang corruption sa nature, ang kanang nature nato, kanang corruption ni ana, ang motion, ang iyang mga linihukan, ug mismo siya sala siya atubangan sa Dios truly and properly. Okay, so ang iyang mismong kahimtang ug ang iyang buhat sa maong corruption sa nature sala mismo, no? So atong ipadayon
Mato dire, paday nato pag tanaw kining mga bersikulo. Makita na Romans chapter 7 verse 14, for we know that the law is spiritual, but I am carnal. Si Apostle Paul ang minini ang tanaw niya sa uli, carnal. Dili nga naapay mas spiritual nga tao kaysa kay spiritual siya. Makita nimo diri ang tawag niya sa uli, I am carnal. So dili nga dunay laing kategory sa Christian nga spiritual niya, carnal siya. Meaning siya spiritual at the same time carnal. Si Apostle Paul, sold under sin. Now then it is no more I that do it, but sin that dwelleth in me. For I know that in me, that is in my flesh, dwelleth no good thing. For to will is present with me, but how to perform that which is good, I find not. But I see another law in my members, warring against the law of my mind, and bringing me into captivity to the law of sin, which is in my members. Now, ang pasabot niya nga na unsay gusto niya dire, unsay gusto niya kay naamay gitawag niya dire nga mato niya nga naay present sa iyang kugalingon nga will. For to will is present with me. Kanang na sa iyang will naay holiness sa iyang will, pero ang pag-perform ni ana tungod sa carnal or tungod sa kaning corrupt nature nga nagbalot sa iyang pagkatao, dili gyud niya perfectly mahimo ang iyang gusto. Muna meaning diri ni Apostle Paul. Dili niya ma-perform perfectly. So muna ang presence sa corruption sa ato. Sa James 3:2, for in many things we offend all. For in many things we offend all. If any man offend not in word, the same is perfect man, and able also to bridle the whole body. So sa tanan nga mga butang, we offend all. So walay perfect matod pa ni James sa ato. Now, Proverbs 29, for who can say I have made my heart clean? I am pure from sin. Ecclesiastes 7:24, there is not a just man upon earth that doeth good and sinneth not. So, makita nimo ang makita nimo diri unsa ang resulta sa sala ni Adan ug ni Eva nga nagresulta kini sa atong pagka-corrupt sa atong nature. Romans chapter 7 verse 5, for when we were in the flesh, the motions of sins which were by the law did work in our members to bring forth fruit unto death. What shall we say then? Is the law sin? God forbid. Nay, I had not known sin but by the law. For I had not known lust, except the law had said, thou shalt not covet. But sin, taking occasion by the commandment, wrought in me all manner of concupiscence. For without the law sin was dead. I thank God through Jesus Christ our Lord. So then with the mind I myself serve the law of God, but with the flesh the law of sin. See? With my mind I myself serve the law of God, but with the flesh the law of sin. Galatians 5:17, for the flesh lusteth against the spirit, and the spirit against the flesh, and these are contrary to one to the other, so that ye cannot do the things that ye would. Now, dinhi sa atong nature, no, human nature nato, doon na paghihapoy nagpabilin nga corrupt nature, pero at the same time doon ay principle of righteousness nga naa sa atong mind. Now, tanawa nga ang kanang principle of righteousness nga akong gisulti diri
naa sa mind, no? Naa sa mind. Wala diha sa senses nato. Kay diha sa senses nato, no? Diha sa atong five senses. ah ang five senses nato, no, mo na natay bintana sa atong kalag, atong mata, natay hearing, natay smelling, tasting, no, touch. Tanan na makasasala, no, kana tanan na ah, subjective nga mga butang kana o makasasala kana. Pwede kana ma-deceive tungod kay ang atong mga mata sometimes mo deceive sa ato. Unya ang atong mga mata connection sa atong heart ug ang heart nato kay makasasala, makasala ta. Pinagi sa atong mata, sa atong dalunggan, sa atong taste, sa atong smell. Tanan na mo nay gamiton ah, aron makasala, mo nay gamit sa pagpasa murag tools para makasala ka ng atong mga senses. Pero dunay sense karo spiritual sense, no? Which is ang spiritual sense naa nag-reside sa mind nato. Naa sa atong mind ang spiritual sense. Nga kana independent na siya sa five senses. No? That's why bisan og mamatay ang tao, di mawala ang sense kanang spiritual sense. Kung bisan ang usa ka Kristiyano mamatay, kanang spiritual sense na anana sa ato karon kay kita na bag-una gihatagan tag spirit. Kana nga sense mo na spirit, small s. Kung kana nga sense mo na another sense nga outside sa five senses, mo na mind nato. Nga kana nga mind dun ang dun na principle of righteousness nga naa diha ni ana. So panahon nga kana nagalihok o kana gusto mo glorify sa Ginoo, kana naga-serve sa Ginoo nga mind, apan wa magpasabot nga ang imong senses, no, perfect na nga di na makasala. No, ang atong senses is naa diha nag-reside o mismo kana siya mooy tools sa corrupt nature nato. Okay, so di kayo nako mahatagan og dakong oras para i-explain kini. Pero ang buot pasabot dinhi nga ang tinuod nga Kristohanon dunay mind nga gihatag ang Dios, dunay spiritual sense nga gihatag ang Dios nga maoy kanunay, maoy mubadlong kanato sa dihang magpakasalata. Ug kana of course ang konsensya, pero ang kana nga konsensya, no, gina-strengthen sa mong mind nato. Ug ang mind nato is mauna siya ang dunay atong padak-on mo na i-feed nato, no, panahon sa preaching sa word of God, panahon sa atong mga pagtuon sa balang kasulatan. Ang mind mo ay atong gina-feed pinagi sa word of God. So kana nga mind mo nay mo conquer sa atong senses, no, sa atong sinful senses, kana nga mind. So nevertheless, wala paghihapon mawala ang corruption of nature sa atong senses. No, sensuality na paghihapon sa atong senses. Now, dili lang kay sa sexual kana nga sensuality, I mean, di kay sa sexual nga sinfulness. Daapil na ang Ten Commandments, no? Matintal ta pinagi senses nato nga mo simba og laing Dios or mo i-replace nato ang Ginoo. Or ang second commandment unsa man? It's about sa idolatry, no? Pinagi sa senses nato karon panahon sa election karon, second sometimes sa first commandment, no, ang second commandment gina-idolize nato ang atong kandidato, no, mas
Nawala na kasagaran karong eleksyon, nawala na ang pagkakristohanon sa uban. No? Nawala na. Giilisa na ilang ang Ginoo pinagi sa ilang idol nga mga politiko. Actually dapat magpabili na sa ato. So ang meaning nako nga ang atong senses ug ang atong corrupt nature dili lang kay sa sexual nga butang kita na attract. Apil na ang non-sexual nga mga butang nga makabiolate sa law sa Ginoo. Sa first table of the law ug ang second table of the law. So tanan ka na pinagi sa atong senses kita na naulipon ni anak. Pero panahon nga nakabig ka, dili na ka ulipon although nagalingger na kanimo dili na ka ulipon ni anang sinful nga senses. Kung dili karon nga Kristiyana ka, under control na nimo na ka ang naa kay mind na nga dunay principle of righteousness nga naa ni ana. Okay, so dinhi kita sa section 5. Every sin, both original and actual, every sin, apil sa every kadtong original sin nga gihimo ni Adam ug ni Eve, o apil na niya nga sinput kanang actual natong gihimo, no, nga mga Kristohanon, kanang sala gyud mismo nga atong gihimo for the first time sa gamay pa kang bata hangtod na sa last time before ka mamatay nga imong gihimo. Every sin ni ana, every commitment of sin, both katong panahon sa Garden of Eden ug kanang actual karon, kay kana sila tanan transgression of the law, righteous law of God man, and contrary thereunto. Now gitransgress imong tanaw na nga reading between lines, makita nimo nga ang gihimo actually ni Adan ug ni Eva nga violation dili lang kay ang na-violate nila kadtong covenant of works. Kung doon na po'y connection ana sa Ten Commandments. No? Doon na po'y connection ana sa Ten Commandments. Although wala pa nag-exist ang Ten Commandments sa panahon nila. Pero in principle, ang Ten Commandments, no, summarize lang na sa loving God and loving neighbors. Loving God and loving your fellow man, anara. So, in principle, naa na nga law dito sa covenant of works gyapon. Although dapat dili nato isagol ning duha, no? Wadto ta sa doctrine of the covenant, no, dili covenant of works ang panahon ni Moses. No, in passing dapat ako i-mention dili covenant of works ang panahon ni Moses, kundi covenant of grace na. Okay? Pero ang law mismo nga naa diha, naa po dito in principle sa covenant of works. So dito sa pagkasala ni Adam ug ni Eve, actually as if nakasala po sila against the Ten Commandments, kadto nga sin mismo. Nahimo nila to ang ilang gihimo is transgression against the future Ten Commandments. O makita pod nimo nga kita pod dili lang kay sa actual sin kita guilty pod ta sa kadtong original sin nila ni Adam ug Eve. So both si Adam ug kita nakasala against sa covenant of works, ug both si Adam ug kita nakasala nga actual against the Ten Commandments. Okay, so sabtan ninyo. Transgression of the righteous law of God and contrary thereunto. So kana sila tanan against the law of God and contrary thereunto. So makita nimo dili dispensational ang atong confession. Kaya ang dispensationalism is ang law niabot lang panahon ni Moses. Pero dire, ang law is from creation hangtod karon nanay law of God nga na-violate. Contrary
ni ana ang gibuhat ni Adam ug ni Eve ug kanato usab. Okay, so every sin does in its own nature bring guilt upon the sinner. So panahon nga makasala ka, nagdala og guilt. Now, ang meaning sa guilt, dili ka ng guilt feeling nga moingon gani ta usahay guilty man ko oy. Nga murag ang atong gino-confuse ang feeling of guilt sa kana mismong pagka convicted ta sa sin nga hibalo ta sin, so guilty ta ni ana, no dapat di nato confuse. Kay dunay panahon nga guilty ka pero wala lang ka kahibalo nga guilty ka. Pananglitan, wahatag ko sa illustration na itaw gikan sa bukid, sa among bukid sa Kasapa diri sa Agusan. Nang Kasapa mo na kinabukiran sa Agusan del Sur. So gikan sa bukid nanaog siya ni ato si kakapatagan ni Anhig Lorito. Niya karon ang among karsada dunay mga signage, dunay panglitan, although wala na sa pagkakaroon, no, dunay sa intersection dunay traffic lights, unya dunay mga lanes nga para lang sa mga tao. Unya ang gikag Kasapa mo manaog sa Lorito pag abot dinhi, no, bisan og ang sakyanan wala pa nag kining nag green para sa sakyanan, no, kung wala pa nag green, no, so ang tao dapat mutabok na karon kay green man naabi sakyanan ni tabok na ang gikag Kasapa, wa sa kahibalo nga green na, no, nanay pulis nga nag-traffic, no, nay pulis nga nag-traffic, gidakop siya kay nag-jaywalking. So gidala siya sa presinto, pag abot sa presinto tingala siya nga gidamang ko wa man ko isala, wa siya kahibalo nga nakasala siya. Naabay ay gitawag nga dura lex sed lex, the law is law, kanang meaning the law is severe ang law. So ta na po gitawag nga ignorance of the law excuses no one. So ignorante siya, pag abot niya dito tingala siya nga ngayon dahil guilty ka. Actually, kanang tao na guilty, pero wala lang siya kahibalo nga guilty siya. Minang sa guilty, kanang bisan wala ka kahibalo, pero naka-violate ka, guilty ka. Lahi man ginagamit na sa ato sa mga Pilipino nga guilty ko, kanang nahibalo ko nga gigilasan ko. Muna meaning nato sa guilty. Pero ang guilty, nga meaning sa guilty is naka-violate ka o actually, convicted ka. Yan na, whether you know it or not. Whether you are aware of this or not. So muna ang meaning sa guilty. So kita guilty ta, guilty ta sa sala. No, so both original or actual guilty ta. So nagdala og guilt sa ato ingon nga makasasala ang maong sala. Ug dili ra ta aware mo nay dili maayo nga balita. Kay dili ta aware nga nakasala ta. Sa unbeliever pa ta, dili ta aware nga nagpakasala ta. That's why pirmi nato gina justify atong kugalingon nga wa man ko'y sala. Kay nga no di ka aware, wa ka kahibalo nga ang imong ginhimo sala di ay na. Ang imong hunahuna sala na. No, moadto ka karon sa unbelief. That's why sa dihang mo witness ta sa ila sa gospel, ang ato gyud nga burden, ang burden of proof naa kanato nga ato yung ipasabot nga siya guilty
nga sa dunay na violate nga law. Pero diha lagi maglisod ta kay ang taong ang patay nga tao di man gid makasabot. Pero diya sa witness, pag witness nato, naga-rely ta sa balaan nga Espiritu Santo nga buwahan iyang buhion i-regenerate kining tawhana. That's why pag witness nato, ang burden of proof naa sa ato nga siya guilty. I-convince siya nga guilty gyud siya na naay na violate niya nga sala. So siya kay dili aware ni ana, wa siya kahibalo nga ang iyang ginahimo sala, mo dipinsa gyud, defensive gyud ang makasasala. Wa bayo koy sala mo ana siya. Wa koy sala. Nganong pasanginlan man kuno mo nga nakasala. Oh, so si naanay tensyon karon, naanay tensyon. Kana ang trabaho sa gospel nga ipamukha sa tao nga naa siya ay violation sa law sa Ginoo. Pero ang ikaparat ni ana mao nga di gyud siya aware nga nakasala siya. Kaya nga mismo sa paghimo niya sa sala, di man gyud siya aware ni ana. O para sa iya matarong ang iyang gihimo. Para sa iya maayo. Pero para sa Bible or sa Dios, ang gihimo sa tao taong daotan sala na mismo ang iyang ginahimo. Dili lang aware siya. Pero guilty siya. So sa ato po nga mga Kristohanon, ibalo ta ni ana kay kita ni agig pagka-unbeliever. Ug hangtod karon, no, tungod sa presence sa corruption nga niya sa ato. Dan dunay panahon nga dili ta aware nga nakasala ta. Kay tungod sa presence sa corruption. That's why gikinahanglan nato nga mangayog pasaylo sa Ginoo diya sa Lord's Prayer, and forgive us our trespasses. So gikinahanglan nga adunay confession kanunay diha sa tubangan sa Dios tungod niini. So nagahatag og nagadala kini og guilt kanato ang sala, whereby we are bound over to the wrath of God and curse of the law, and so made subject to death with all miseries, spiritual and temporal and eternal. Amo na ang default nato tanan. Amo ang default nato tanan. Believer ug unbeliever. There is a time mo na default nato tanan. Di lang ta mahisgot sa decree sa Dios kay ang uban gi-decree man sa eternal life ug ang uban gi-decree sa condemnation. Di lang ta sa providence, di lang ta sa time. Nga dili sa time, no? Kitang tanan ang default nato is wrath of God, curse of the law, death mismo, miseries, spiritual, temporal, and eternal. So kana tanan muna siya ang atong kahimtang. No, kahimtang nato tanan. So gikinahanglan ang unsa? Sa dihang kana ang kahimtang ug dapat man ta adtong impierno tanan. Dapat man po atong impierno tanan, pero ang kanindot na lang kay diri sa time nag-intervene ang mercy sa Ginoo. Doon na intervention sa iyang kaluoy. Nga diya sa intervention sa iyang kaluoy, nga bisag dito ta paingon, no? Ang Ginoo nag-intervene o giluwas niya kita. Salamat lang na lang niya. So kana ra og basig na ay mga question, ana nako gibasa ang mga bersikulo kay para kay wala tay oras, pero para sa inyong further nga pagtuon, basahan ninyo ang uban nga bersikulo, no, sa dinhi. Makita nimo sa Romans 7:5, makita pud nimo sa 1 John 3:4, Romans chapter 2 verse 15, Romans chapter 3 verse 9, o Ephesians chapter 2 verse 3. So any question? Masig na pa yung mga question ninyo. Question. Wala ka question.
Okay, so kung wala na question, ah, salamat sa inyong pagpasa sa atong midterm exam ug congrats sa nakapasa ug I hope nga mo inyong i-review ang atong mga lessons